Girekomenda ang i-dismiss ang upat ka pulis nga sakop sa Police Regional Office 13 nga nalambigit sa hulidap sa usa ka negosyante sa Agusan del Sur. Dismissal from the service ang buot may tabo ni PRO 13 Director Brigadier General Romeo Karamat Jr. sa upat ka pulis nga sakop sa Provincial Intelligence Unit sa Agusan del Sur nga sila si Police Senior Master Sergeant Ronald Laro, Police Staff Sergeants Dariel John Mozo ug Richard Ayala ug Patrolman Ivan Klein Osorio. Kinuman nalambigit sa hulidap sa negosyanteng si Jasper Pabilik ang ilang gisita human na maligya og agar-agar wood nga gibawal sa balaod. Gikuhaan sab kuno nila si Pabilik og kapin 2.7 million pesos dahil mihawa ug wala gisikop ang mga sospek ug wala sab gi-record sa ilang buhatan ang operasyon. Voluntaryo misurrender ang mga sospek niadtong Domingo. Gimando na ngadto sa CIDG 13 nga kasuhan og robbery lakip kasong administratibo sa Regional Internal Affairs Office ang maong mga pulis. RD Karamat orders the relief of 12 PNCOs and 1 PCO, yung chief ng PIO. Relieve sila doon sa Provincial Intelligence Unit ng Agusan del Sur PPO.